Maghiusa kita, pagsimba, pagday, nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mga igsuon mayong piyesta sa balaang kaluoy kaninyong tanan. Nini ikaduha nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw, ato usab nga gisaulog ang Domingo sa balaang kaluoy o Divine Mercy Sunday. Sa atong pagsaulog nining santos nga misa, ipadayon nato ang pag-ampo alang sa matag usa ka nato. Ato sab nga i-appeal ang mga intensyon sa atong mga TV Mass sponsors and benefactors sa tanan nga mga masakiton nga nagasunod niining atong tulumanon, ingon man ang mga intensyon sa atong production crew o sa staff and personnel sa GMA Regional TV. Himaya sa amahan, himaya sa himaya, himaya sa ama. Sa ngalan samahan sa nakog sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, niya nata sa oktaba sa Pasko sa pagkatao o pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsoon, aron maandam tang mohalad sa santos nga misa, maghinulsol ta sa atong mga sala. Gisugid ko
ang akong kasalanan. Isugilon ko. Kaluyan mo na, o Ginoo hatagan, ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan, nga akong gipaabot, ipakanaog mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan sa iluon sa atong mga sala, dadon ta kita niyas kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo. Diyos Amahan, makagagahong sa tanan. Nagpasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungod sa ang sasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo, sa Amahan, dawata ang pangahamu. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu
Espiritu Santo. Diha sa himaya sa Diyos Amahan, magampo kita. O Diyos sa kaluoy nga walay katapusan niining bagong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, imong gipadilaab ang pagtuo sa imong katawhan. Dungagi ang grasya nga imong gihatag kanamo aron makamatngon kami pag-ayo sa bahandi sa bunyag nga naghugas kanamo, sa Espiritu nga nagpakatao kanamo pag-usab, ug sa dugo ni Kristo nga nagtubos kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginang Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Kinotlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. O gigamit nila ang ilang panahon pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles, sa inigsuon nga pagpakiguban kanila, o sa pagpakigambitay, sa pagpangaon, o sa mga pagampo. Daghang mga milagro o mga buhat nga katingalahang nahimo pinaagi sa mga apostoles, ug tungod niini ang tanan giabot og katingala ug kahadlok. Ang tanang mga magtutuo nagpadayon sa inigsuon nga panag-uban, ug ang kabtangan sa matag usa kanila gipanag-iya nilang tanan. Ug gipamaligya nila ang ilang mga katigayunan, ug ang halin ilang giapod-apod ngadto sa tanang sumala sa gikinahanglan sa usag-usa. Nagpadayon sila pagtigom kada adlaw didto sa templo, ug naghiusa sila pagpangaon uban sa masadya ug mapaubsanong kasing-kasing didto sa ilang puloy-anan. Gidaig nila ang Dios ug gikahimut-an sila sa katawhan, ug sa matag adlaw gidungagan sa Ginoo ang ilang pundok ug mga tao nga nangaluwas. Ang pulong sa Ginoo. Pasalamat ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang hugma walay katapusan. Pasuti ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungkad sa kahangturan. Pasulti ang balay ni Aaron, ang iyang kaluoy nagalungkad sa kahangturan. Pasultiya sila nga madlukon sa Ginoo, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan.
Nagkalisod-lisod ako ug nasukamot apan gitabangan ako sa Ginoo. Ang akong kusog ug ang akong kaisog mao ang Ginoo. Ug siya kanhi ang akong maluluwas, ang malipayong singgit sa kadaugan, diya sa mga tulda sa matarong. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pedro. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Heso Kristo, kay tungod sa iyang dakong kaluoy, gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi, pinaagi sa pagbanhaw kang Heso Kristo. Ang iyang pagkabanhaw may naghatag kanatog dili matarog nga paglaom ug sa panulundon nga dili madunot ni mahugaw ni mahanaw. Gitaganan niya kini didto sa langit alang kaninyo. Pinaagi sa pagtuo gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusan sa panahon. Tungod niini, paglipay kamo, bisan tuod sa pagkakaron, kinahanglang magsubok kamo sa mubong panahon, tungod sa daghan ninyong mga alantuson. Ang tuyo niini mao, ang pagsulay, kung tinuod bagayod ang inyong pagtuo, kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang, sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyo sab nga pagtuo nga bililhon pakay sa bulawan, labi pang sulayan, aron malig-on. Unya, makadawat kamo o mga pagdaig, himaya, ug dungog sa adlaw nga ipadayag na si Heso Kristo. Gihigugman ninyo siya bisan wala kamo makakita kaniya, o nagtuo kamo kaniya, bisag wala kamo makakita kaniya hangtod karon. Busa nalipay kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong, tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo, nga mao ang inyong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaka ninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagkagabi na niadtong Dominguha, nagtigom ang mga tinun-an sud sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan, kay nahadlok man sila sa mga kadaguan sa mga Hudeo. Unya, mitungha sa Jesus sa taliwala nila og miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya sa Jesus miingon kanila pag-usab, mainyon ta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila ug giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala, dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Si Tomas, naginganlag kaluha, usas napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an. Nakita na mo ang Ginoo. Si Tomas mingon kanila, gawas kon makita ako og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako motuo. Human mo labay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sud sa lawak. Nahiuba na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha sa Jesus ug mibarog sa taliwala nila og mingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya mingon siya kang Tomas, tan-awang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas mingon kaniya, Ginoo ko, Dios ko. Unya mingon sa Jesus kaniya, bituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo bisan wala makakita kanako. Daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Jesus, sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala mahisulat ni ining basahona. Apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, ug pinaagi sa maong pagtuo, makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Baintitres katuig ng milabay, sukad nga ang ikaduhang Domingo sa pagkabanhaw, gideklarar ni St. John Paul II atol sa Jubilee Year 2000. Nga sa matag ikaduhang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw, atong sa ulugon ang fiesta sa Divine Mercy, ang balaang kaluoy sa Ginoo. And what is the message of the Divine Mercy? Simply, it is the love of God. Nga ang gugma sa Dios mas gamhanan pa sa atong mga sala. Malipay gayud ang Ginoo.
nga mangayo ta sa iyang pasaylo, nga muduol ta diha sa sakramento sa kumpisal. Nindot kaayo nga atong usisahon nga pagka-Huwebes Santo, Jesus give the instruction to the disciples sa katapusang panihapon ni adtong Huwebes Santo. Nahibaw ta nga ang atong Ginoong Hesukristo doon na siya nindot kaayo nga kabilin ang santos nga Eucharistia. Nga ningon siya, kini mo ang akong lawas, kini mo ang akong dugo, nga akong itugyan alang kaninyo, buhatan ni aron paghandom kanako. Kini atong gidawat ang hilabihan nga grasya diha nga kita mo kalawat sa Ginoo sa santos nga Eucharistia. Unsa may iyang gitugyan nga gihatag o gipiyal kanato karon kita nga mga magtutuo nga bisag wala ta makakita sa Ginoo apan nituo ta o gani gideklarar gyud ni sa Ginoo karon nga ningon siya, bulahan kamo nga nituo bisag wala kamo makakita. Nga karon gitaho sa ebanghelyo mga igsoon, ang unag yung greetings sa atong Ginoo sa mga tinun-an, ningon siya, mainyo unta ang kalinaw ug minunot dayon ug gisunod dayon niya ang iyang instruction nga ningon siya, dawata ninyo ang Espiritu Santo si kinsang sala nga inyong pasayloon dinhi sa kalibutan, pasayloon didto sa langit. Ni kinsang sala nga dili ninyo pasayloon dinhi sa yuta, dili sad pasayloon didto sa langit. So ang instruction sa panahon sa pagabanhaw sa Ginoo mao ang the sacrament of confession. Pagkanindot sa duha ka sakramento nga kita nga mga magtutuo maoy grasya aron kita sa atong kinabuhi isip mga Kristiyanos kanunay malig-on ang atong pagtuo. Kay unsa may bunga sa pagtuo suma sa ebanghelyo karon? Kaluwasan. The fruit of faith is salvation. The fruit of faith is peace. The fruit of faith is love. Mao na nga kita sa atong pagkakatoliko Kristiyanos, tinguhaon nato kanunay sa pagpalambo sa atong pagtuo, kay diha sa atong pagtuo makabot ug madawat nato ang naghingapin nga grasya sa Ginoo diha sa santos nga Eucharistia. Ask for God's forgiveness. That is the instruction of the Lord Jesus when He appeared to Sister Faustina, nga malipay kaayo ang Ginoo, mga igsoon nga moduol ta sa kumpisalanan. Kay diha di ay sa atong pagkumpisal, ang Ginoo dili gyud siya magpanuko nga mohatag sa pasaylo nga atong gikinahanglan tungod sa atong mga kasaypanan. Isip ta mga Katoliko Kristiyanos, ang sakramento sa pagkumpisal dunay ikahatag nga kaayuhan alang kanato. Una, what is the benefit of going to confession? First, remission of temporal punishment due to sin. Kada himo na tugsa, doon naman na siya'y tugbang nga silot. Pero sa diha nga makumpisal ta, ang silot nga nagpaabot nato gumikan sa atong mga sala, kuhaon diha pinaagi sa sakramento sa pagkumpisal. When we go to confession, of course, we achieve peace and serenity of conscience. Kamo nakamatikod gyud
nga inighuman ninyo kumpisal, gaan ang atong pamati, tungod kay ang atong guilt gipapas o giayo o gitambalan sa Ginoo. Gani, diha gud sa atong pagpakasala, nahibaw gyud ta nga ang atong mga sala makasamad sa atong hunahuna, makasamad sa atong kasing-kasing, makasamad sa atong kalag. Apan diha sa pagkumpisal, giayo o gitambalan ta sa Ginoo diha sa iyang kaluoy, tungod kay ang Dios gugma man, ug kay ang gugma wa man gid siya laing buhaton kundili ang kaayuhan nga iyang ihatag ngadto sa iyang hinigugma. So the second benefit of going to confession is peace and serenity of conscience. Third, spiritual consolation. Ang kalinaw nga matagamtam nato diha sa atong espirituhanong kinabuhi, gumikan kay nakadawata sa pasaylo sa Ginoo, nandili na ta maputos sa atong mga kahadlok, gumikan sa atong mga sala. Mabitan ang uban nato, moingon ta, og makakumpisal ko, maayo na lang. Og maayo na lang unta gyud nga inigdayon akong kamatay, makakumpisal gyud ko. Unya kana gitanyag na nato sa simbahan, mao nang hilog sa masakiton, pag-andam alang sa usa ka tawo nga nagmasakiton, nga siya nga nagmasakiton, kamo karon nga nagtan-aw niining sibya sa telebisyon, kamo karon nga nagantos sa inyong mga sakit, dili unta kamo angayng mabalaka, labi na kon kanunay kamong nangandam sa dili kapugngan nga kamatayon. Gani ang mensahe sa pagkabanhaw sa Ginoo makatarunganon nga angay natong sabton nga ang Ginoo siya di ay labaw pa sa kamatayon. Sa ato pa dili nato kalikayan, for death is the consequence of sin. But St. Paul proceeds, but the gift of God is life. Ang gasa sa Ginoo, kinabuhi. Busa, kita nga nagtuo sa Ginoo, maangko nato ang kinabuhi, ug iya kanang gipamatuod sa adlaw nga siya nibalik sa kinabuhi. Nga iyang pagkabanhaw is our assurance. Sa pasalig sa Ginoo nga ningon siya, si bisan kinsang nagatuo kanako, bisan tuod siya mamatay, makaangkon sa kinabuhing dayon. Lastly, the benefit of going to confession is it increases our spiritual strength. Kanad ay makumpisal ta, malig-on ta, diha sa pag-atubang, sa pakigbisog nato isip ta mga Kristiyanos. Kay lagi, ang atong kinabuhi, kada adlaw, sulod diha sa atong kalag, sulod diha sa atong kaugalingon, evil and good. Kanunay gyud nang nag-away, kanunay gyud nang nagbugno. Ang dautan ug ang maayo, sulod sa atong kaugalingon, gikan sa atong pagmata, hangtod sa atong pagkatulog, bisan gali diha sa atong damgo, usahay kuyawan ta, kaya nga atong damgo, kuyaw kaayo. Mao na nga, sa pagkumpisal, it strengthen our spiritual life because we know that our Christian life is a constant struggle between good and evil. Mao na nga kanindot sa kumpisal, tungod kay kini maghatag natog dugang kusog nga sa kanunay sa atong kinabuhi dili man hingpit, pero we always try our best to choose what is good.
So what is the ABC of divine mercy? Ask for God's mercy. Duol gyud sa kumpisalanan. Kay malipay gyud ang Ginoo kung moduol ta sa kumpisalanan. Kay usbon ko, diha sa kumpisalanan, giayo ta sa mga samad gumikan sa atong mga sala. Be merciful. Kay gipasaylo man kas Ginoo, mahimo sad ka untang taytayan sa kaluoy sa grasya sa Ginoo diha sa kinabuhi sa uban. Nga kita nga gikaluy-an sa Ginoo, magmaluluyon usab kita kanila. Nadili na to kalimtan, labi na kamong mga parokyano dinhi sa Archdiocesan Shrine of the Immaculate Heart of Mary. Yan, nagpasalamat ko tungod kay nagkadaghan na ta sa unang Sabado matag buwan diin sa alas 4:30 sa kadlawon nagpenitensya ta unsa for the conversion of sinners. Pagkanindot, walay imposible sa Ginoo. Pinaagi sa atong penitential walk kada kadlawon. Di lang tingali ta mahibaw, pero ang atong penitensya become the source of grace that it has converted sinners who are hardened sinners. No? So, dapiton ko kamo, karong nananaw ni ining Sibya sa telebisyon, kung dool-dool ramo, dinhi sa parokya sa Ming Danilla, apil mo, matag bulan sa alas 4 sa kadlawon ang penitential walk for the conversion of sinners. C of the ABC of the divine mercy, complete trust in the Lord Jesus. Ang pagtuo doon nagyoy pagsalig. Pagsalig tungod kay ang Ginoo dili man siya bakakon. God is always faithful even if we are unfaithful, for God cannot deny Himself. Mao nay gisulti sa balaang kasulatan. Bisag magsigitag binuang, bisag ato lang binuangan ang Ginoo, pero ang Ginoo dili gid ta niya binuangan. Kay ngano, dili man siya makapanghimakak og labaw pa nga dili siya makabinuang sa iyang kaugalingon. So mao kana mga igsoon sa atong pagsaulog sa Divine Mercy Sunday, hopefully karon samtang ta manguli sa atoa, be the instrument of God's mercy. Doon na unta kay kailaron ba nga iniguli ron nimo sa inyo ha, gumikan nimo, maingon siya, sukad karon, mukumpisal na gyud ko, musimba na gyud ko, muduol na gyud ko sa Ginoo. Kay ikaw nga nakasinati sa kaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi, nahimo kang taytayan sa gugmag sa kaluoy sa Ginoo. So magpasalamat ta sa mga madre sa St. Paul's tungod kay pinaagi ni ining misa nga gisibya sa telebisyon. Daghan kayong nabulahan, daghan kayong nakadawat sa kaluyog sa gugma sa Ginoo, bisan lang nga atong tawgon og spiritual communion. Kay di man sila kakalawat gyud. Nga naman pinaagi ra ni ining misa. Apan angay sa natong masayran nga labi na kamong niya nananaw og nakadungog nining Sibya, kada Sibya ani mubayad ang mga madre in town og 30,000 ngadto sa stasyonan aron lang pagsibya nining maong healing mass for the sick. So kamo dihang mga tubod-tuburan sa inyong bulsa, adtuala ninyo ang St. Paul's Center naa sa Jones Avenue. Pangitaa lang si Sister Vic nga maoy ni pahigayon, ni pahiluna nga kining
Sunday Healing Mass will become an instrument of God's mercy, of God's love, of God's presence and grace to others. So happy divine mercy to one and all. Manindog ta og atong ipadayag karon ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Nagatuo ako sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, o kang Hesukristo iyang bugtong anak nga Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikonsad sa mga minatay sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Sa matag pangamuyo, ang atong itubag, hari sa himaya, dungga ang among pagampo. Nga ang tibuok simbahan, mabag-o pinaagi sa grasya niining panahon sa kabanhawan, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga gobyerno sa kalibutan ug ilabi na sa atong nasod dili mahadlok nga magpuyo diha sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Hari sa himaya, dungga ang among pagampo. Alang kanila nga gitawag ngadto sa parianon o relihiyosong kinabuhi, nga magmatinud-anon sila mosaksi sa pagkabanhaw ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Hari sa himaya, dungga ang among pagampo. Alang kanatong tanan nga ania karon dinhi, nga magpabilin kitang matinud-anon sa atong mga panaad sa bunyag, aron makadangat kita sa langit ng puloy-anan nga giandam ni Kristo alang kanato. Magampo kita sa Ginoo. Hari sa himaya, dungga ang among pagampo. Nga imo untang isipon nga takos umaposlanon alang kanamo, nga halang dong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Hari sa himaya, dungga ang among pagampo. Alang sa tanang mga matuohon nga mihalin na, nga makaambit na sila sa mahimayaong pagkabanhaw ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Hari sa himaya, dungga ang among pagampo. O Dios, pinaagis kamatayon sa imong anak, gihatagan mo kamig paglaom sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Itugot nga maangko namo ang kanang kinabuhi nga among gipangandoy. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Ginoong Diyos sa ng kalibutan sa gawat na mga. Blessed are you, Lord God of all creation, that you come for us hospital.
Pagampo mo mga igsoon aron ang inyo ang akong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawata Ginoo ang mga halad sa imong katawhan ug sa mga bagong binunyagan aron ang mga nabag-o na pinaagi sa bunyag sa pag-ila sa imong ngalan makadangat unta sa mga kabulahanan nga way katapusan kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat as Ginoong atong Dios. Matarong gyud nga magbalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Ang lapi na gyud niining mga adlaw nga mahimayaon kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayud ang matuod nga kordero nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa kalipay, sa Pasko, sa pagkabanhaw, nagmayang tibok kalibutan, usab ang mga anghel sa kalangitan, duyog pag-awit sa imno sa imong himaya, sa walay hunong nga pag-awit. Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan, Hosana. Daigon ang nagahinhi sa ngalan sa Hosana. Hosana sa Santos gid ikaw, Ginoo, tuburan sa tanang ka Santos, padala mo ang Espiritu rang pagsantos ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamong lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, pasalamat kanimo, ipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug mingon, dawata kini ninyong tanan ug kana, kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kanin. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya skalis, pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini, ngadto siya mga tinunan ug mingon, dawata kinig Panginom kamong tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhaing kasabutan, dugo ngayon alang kaniniyo alang sa mga tao, o mga sala mapasayl, buhatan niya ron paghandom. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo
aron paghandom sa kamatayon, pagabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad minimo mahan, ining pans kinabuhi kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat minimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayon nga mo atubang ug mo alagad kanimo. Himuha nga kaming mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa buok kalibutan. Himuha nga mahingpit mi diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo ug sanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsoon nga nangamatay. Kaluyi kaming tanan, himuha kami ngayon makaambits kinabuhing tunhay, uban ni Maria, putli o kasing-kasing, uban ni San Jose, Senyor San Roque, mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas katuigan, uban kanila amoy kaundaygon, ug himayaon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagang mga mahan, diha kayusa sa Espiritu Santo, Diyos, hangtod sa kahangturan. Magampo ta samahan atong gamiton ang mga puong gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yutang aynon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga pasaylo kami sa mga kasalakan namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunualuwas sa kami sa dauna. Mangayo minimo Ginoo nga maluwason sa tanan dautan, nagatagi mi kalinaw ning panahona, tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salag mahilayo sa dan kasamok, samtang nagpaabot ming malamon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong sa Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag kaninyo, iyaw tanawang among mga sa, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatagi mi sa imong kalinaw, kahiusa, buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon atong ipakita ang atong pag-inig sa unay. Ala sa kalibutan, kami
pinaagi kami sakali. Kini mo kadaro sa Dios sa nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan mong gidapit alang sa pangaon sa Ginoo. Ginoo, dili ako alay kalawat kanimo. Panipamulong labang maayo. Lawas ni Kristo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos nga makagagahom, itugot nga ang gahom sa among pagkalawat nining Pasko. Magpadayon untas kanunay dinhi sa among mga kasing-kasing. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga masakiton. Langit no nga mahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pagpailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nagantos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo dihas kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadan niyo ang gugmag kalinaw ni Kristo. Alleluia, Alleluia. Hallelujah. Pay kita ug awit kita nabanhaon siya ang kahayag niya namlamdagan